Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyak. Mami, amukon ti agbay. Saan unay anapartak tadi mo pa'y unay kabisado ti agpreno. Nagmayat gayam at talaga ti agbay. Alwadam day ta kotse ni Papam. Wen, mami. Sige, agbike ka. Ang dito'y lang paraangan Saan ka nga umadadayo? Wen, mami. Umunag ka ninton madamdama, tamapanak agluton. Wan? Wen, mami. Ay na, nagmayat at talaga ti agbay. Daddy, amukon ti agbay. Kat manumat nga mingal daw sinursuruan ka ngay. Nalaingan nga agbike ni Junior, Daddy. Nasayat na wasta. Daddy, impark ko pa ilang ang jibay ko ijay abay ti kutsem. Saan mo asagsagidin Intun mapan kag trabaho, intun bigat. Mami, mapan kami ag-golf ka lagi di ko kumparik madamdama. Katwan ituloy mat madamdaman ni Jonah ti agbike. Saan ka di, Jonah? Wen, mami. Ay, mabalin ka di arumwartan dito'y parangan. Sa dino ka di ti kayat mo apagbaykan? Ijay plaza. Tadda dagiti gagayam ko ijay. Wen mapanta madamdama agbike ijay plaza no iso day ta ti kayat mo. Mami, papanan ni Daddy. Mapan ka no ag-golf. Oh, isuot mo dya helmet mo. Tamapantan agbike ija plaza. Lisa! Lisa! Oh, apay? Apay nga dagasgas na di ko check. Kasat no kumanagasgasan. Nagdakkel di gasgas. Ijay pa'y motsangwanan. Ni, jak mo no kasat no anagasgasan. Kitaag man. Nagbuisidan di kastoy. An nadak da ito kotse. Ita, nagasgasan. Dito'y pa'y unag ti paraangan. Basit lang madyagasgas na. Anya basit lang. Kitaan man Madin akitaan. Saan matamadlaw Tumala ka. Mamuwak lang no sino tinanggasgas si Deda ito'y pagbayala. Dagito'y sa buwisit nga anak ti karuba tinanggasgas ka. Daddy, siyak tinanggasgas iti kotsem. Jonah, Awanan ka itibayin ng ubing. Jak matinggagara, Daddy. Nasagid nga minto'y bike ko itay. Aghuray ka man. nene, anya ti aramidam. Ikak man iti pagnakman na da ito yung ubing. Daddy! Anya, saan mo abautan ni Jonah? Gapula ang itiday tabasit agasgas, Michael. Aglisi ka! May saka matabuisit! Umunag kan, Jonah. Wen, mami! Ita, siyak ti sangwa, Michael. Saan nga ti ubing nga awan gaway nakin ka? Pare, awan kan samot itimod nga gay ay ayam iti golf ita. Nasaysaya sa mapantalang nagshot. Dahil takot ti kayat ko kan ka. Talaga nga awa nakitimod nga golf ita. Sa dino ti kayat mo apapananta, pare. Nagpintas matalugan da ito ginatang man, pare. 2025 model na ito pare. Isukat da ito ti kayat ko agatangan na lugan. Kita man, fully automatic, kanagdapay voice command na. Kahit manungay tinggatang mo iti da ito, pare. Nasurok at 2 milyon pare. Ang sulit, imported ngamin. Kat talaga at top of the line. Amumot ka niya ako. Nabayag ko nga arapa pamadaanin ti kasto ya kotse. Siga, kaano ka magtagumatang itilugan mo?
Alam no saan mong anusan dyan sa second hand alukan mo. Awan pa'y plano mi kini misis pare. Unaan mi pa'y ngamin alipasan di balay mi. Ay tamat ti pangkurkuraan kanyang nilisan. Takayat na, agipatakder kami ti bukod mi abalay. Ang kunak, anusan mi pa lang tagabang iti apartment. Aywan kayo pare. Kumusta na nga anak ko iti bunyag? Nabayagan ka't adyak nakita ni Jonah. Takal siguro. Ang isiskwela pare, grade 2 nan. Ay, pero mi nagpangat siya. Aday din na minsan ilawaan ko baot. Ne, apay nga eh. Diyan ka mo. Naglugan nga at balon na at chocolate. Kinan na dito nagtikotse. Ha? Makapakatawa ka man pare. Di mo kunaan. Amay pare ti mga ni ti chocolate, di doon nagtikotsem. Parts, diyak kaya't amarugitan na ito tugaw na. Sika talaga pare. Talaga na patag-unay kan kada iti kotsem. Nangina ngamin kahit. Oh, sa dinuntigan mo apag inumanta. Yan mo pa yung agurdera kiti Bear. Napatay ka kon pare. Agawid tan. Sa babae, siya agad di mat. Ito lang man na rumwarta. Pare. Nagkalas 11 kaya man itirabi. Agawid akong pare. Agur-urayan ni bagat ko. Butang mamadlaw na ni Mrs. mo. Inayaba ako niya sexy waitress. Agurder tamay, parts. Pwede! Hello, Pogi. May sabay ka di bakit? Nagseksi ka matan. Amangan no kaya't yung aramanan dyan signatured cocktail me. Rise and shine. Sige. Basta sikat din lang i-recommenda. Jack makagran, miss. Ang subli ha? Mapan ko lang alang ti order yo. Inagan mo, ha? Di mo liplipatan nga itugot. Sure. Pare. Andan na asawa ma. Ita lang, parts. Sikat eh makam mo. Nangam. Ala, nagawid ka talagan pare. Agtaksi aglangan nga gawid. Sikat yung mga mo. Alam na siya. Orayak ni Miss Beautiful Parts. Mami, apay nga'y awan pa'y mat ni Daddy. Adda ka di trabaho na oray Sabado. Kuha. Awan pa'y mat di kotse na. Mami, apay ngagluluwa ka. Sa anak nagluluha, anak ko. Mabutbut ang akin ni Daddy. Ngamin, namin ano na kun nga inutan. Gapo iti baro ako tsena. Pasensya amon ni Daddy. Mas labnan sapay di ko tsena. Ngam iti siya. Dakas day tangay bagbagam anak ko. Saan mo apanunutan ti kastawan? Mami, agong ungat ka di pa'y ni Daddy kanyak. Gapo iti pan nakagasgas ti ko tsena. Dahito mat ngamin bike ko. Amangan no ba utan nakmanan intun sumangpan. Simbangpat kagaya man. Nakaturog ka. Napanan nyo kini Jonah. Aon ngayon mata na sang patak dito balay. Napan kami nagbike ka ni Jonah dita plaza. Apay asan ka naghawid di rabi? Sa dino tinagturugam? Nag-birthday ni Pare Joel. Nabarte ka kidi nakiturog ka kini balayda. Pudno ka di day tangay bagbagam? Ay dati palag ko ng kanya. Ulbod. Ha? Pero di manental daw ko ako na akong gan. Inga kita ni Jonah. Tamangan nugas gasan naman ang kotse.
Jack pa'y naipasimpati ginasgas na. Ingka na! Kita lakpay lang! Jonah! Agpay, mami. Umay ka dito ay darasam. Apay, mami. Saan ka dito'y parangan nga agbike? Ang mga numasagid mo man ang tikotse ni dadim kat agong at tumanan. Nukas na. Mabali na kun arumor, mami. Ijayak laangan plaza ng agbay. Saan ka pa'y amakadwaan? Taas ikaswag ni dadim. Kabangilakon, mami. Uray mapanak ng may maysa. Sigurado ka? Wun, mami. Ado dagiti gagayom ko ijay. Sige. Ang saan ka amapan ija kalsada Delikado. Ado tilugan. Wun, mami. Ijayak laang plaza. Hello? Hello? Malagip nakpay ka di? Baro ano meron da ito eh. Jack kumasungbatan kat. Ni Jen daytoy. Jen? Sika talaga. Apay ka lahat na imawag ka. Oh, dakas ka di? Adag dito'y balay ita. Amumantan. Ada ni Mrs. Oh, sorry. Ibagak lahang nga da nalipatam kanyak. Anya dita nalipatak. Daytoy driver's license mo. Anya? Kasano nga nalipatak? Si kakit di mat. Apay, di mo malagip ang nag-check-in ta idirabi. Kat idinagbayad ka. Amo matan. Michael, nakaluto akon. Makan kan. Hello, Michael. Hello. Umayak maramdaman ditayan mo. Bye. Oy, asino dyan kinasaritan? Apay nga inidip mo matan adagos. Ha? Ay, ni pare Joel. Nakaluto ka gaya man. Itay pa mabisinak ngayon. Maragsa ka na, ta nagsubli ka. Umay ko lang yung lisensya. Agap apura ka unay. Itad ko inton madamdamakin ka. Agtugaw tapay mat Apay, saan dak ka di amamis? Jen? Wan, amok nga adda pamilyam. Agpada tala nga adda pamilyana. Kuwits talang. Sa anak anaragsak iti asawa. Kat amok akasta ka mat iti misis mo. Saan ka di nga agbagay ta adwa? Mami, amuyo ka di? Naglilinumbaan kami kadagiti gagayom ko iti bike. Kat? Amuyo no asino tinangabak. Siyempre, sika Wen, mami, siyak ti winner. Naglaingak namin nga agbike. Inabak ko di grade 6. Angam ne, laglagi pa Bawal ka mapandita kalsada. Delikado dagiti lugan. Pare, busy kan samot manen. Medyo. Apay ka di. Imawag namin ni kumari kanya kidi na minsan ngal daw. Ni Lisa? On pare, dinamag na no da kay je balay. Apay, napnapa na maya. Imawag kan ka. Anya ti dinamdamag na. Awan, dinamag na lang no napan kay je balay. Wano ada na panam. Tawan ka madgaya mi je balay yo. Pare, mukas di mo awagin ka. Ibagam nga da, ijibalayo. Ha? Jak mata mo pare. Amom ka di nga imawag pa'y gayam kin ni kumarim idinapanta na ginom. Anya? Tuntuntunan na kansamot din ni bakit mo pare. Anya ka di ay di mapaspasamak kada kayo adwa. Lisa, kanayon samot nga da di tarwar ni Jonah. Jakmat masangsang putanin dito'y balay. Nasayat mat no nadlaw mo dayta. Kabutang na kanti anak mo. Tapay kumakabutang na. Di ka pa nag-aramid iti istorya. Kabutang na ka.
Gaputa mas ik-ikam iti patag na day takotsem ngam iti iso. Anya. Mabutang ka ang magasgasan kan marugitan ti kotsem. Ngam pinanunot mo kaditirik na ni Jonah nga ung tam gapu iti dayta a kotsem. Lisa, Sa dino tinapanam idi imbagam anak ki birthday ka ni parim a Joel. Jay. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ano addaak ide pumadagos? Amok nga da babaim. Saan mon amay lemang dayta kanyak? Awanan, Michael. Napirdin ti talagkogan ka. Awan serbi dagiti nagatad ang material a banag. Numapukaw met ti panagtalak kan panangipatag iti tunggal maysa. Iti unag ti pagtangan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Kasa, iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay panang tarabay.